Usay ako'y kalagad kanimo, Bayondoy. Kapitan, mukuyog ko sa mga tanod unyang gabi aron mangita sa nang hasik nga ungo nining atong dapit. O nagtuo ka nga mosalig ko mo, Bayondoy. Uy, Nga nabantog ka man ganit ng atong dapit, nga kaliwat ang ungo. Kapitan, Kikasubok ko nga balibaran ko ikaw sa imong gusto may tabo. oh, Kap, Mo-prank ka lang ko nimo, Bayondoy. Nga apil ka o ang anak mo si Inday Ulit sa among gipanidan karon. unsa? O desidido ka yun nga mawa ang mga dili kasarangang mga hitabo ni atong dapit sa lumbang, pues ihatag ang pagtugot sa atong barangay aron i-demolish ang bahay nga nagkondinar ang espiritu sa babae na bughat. Dili, Kapitan. Dili ko kala katugutan. Karon pa lang pasidanan ko ikaw, Bayondoy. Ayaw kong isud sa imong bulsa. Ayaw kyut, Bayondoy.